Buntag ning adlaw Biyernes maigsunan. Okay, mga tagtalong di sa atong natarano. Okay, adlaw Biyernes pizza 31 tuig 2026 maigsunan July 31. Sayop tong akong adlaw ganiyano sa unang vlog pero pagnayka na lang. Sabado akong giingon pero Biyernes mamanderon. Kanaikan kay lisod pag usbon taas ng posiso magigsunan ko. Okay, sorry Sabado may ingon Biyernes pa diay. Okay, nagkuha tag tawo sa atong silinganan. Atong atong nataran di silinganan o kamunggay pod magigsunan. Kay basin mo ingon atong silingan kag nangawa tag gulayon sa ila no silinganan. Okay. Dire atong magkuantag kaha nya di butang mantika igora ibutang initon dayon mo ibutang ang mga panakot may zona no igor may init ato na ibutang ang tuno sa lubi may zona ning nani sudan nato karong adlaw kay bagyo maron low pressure di bagyo low pressure duha ka low pressure ron nakasulod na usamo ni hangin mahal ang bulinaw 160 ang kilo ana may sunan o bahaw na gahapon na 120 pa karon 160 na. May kang kapalita gahapon no naantod karon atong gihimong tinulang sinabaw nga ginataan magsuna no. Okay, pwede halang-halang optional lang hisili ini magsuna. Okay, ato nang takuban dayon takuban puto maluto magsunan kaon na taron di madugay lami na kaayo ning sudana. Okay, tilawan na to kung tilaw pa di pa pwede. Isang patawon ikaduhang butang sa tuno no ikaduhang pupos na to na mo ni finishing na to sa tuno na to no aron daghan ang sabaw okay na ra unang tuno pa pusko-pusa san dayon ikaduhang tuno adto final na tawag kauran gadali kaonon kaon na nanira mo sudan na to naron bulinaw ginataan magzonan o eggplant o talong o kamunggay da o nga magisunan tamis ng sabaw ang suna no. Okay, mo angay ko ani sila kurong kaumanan dire. Okay, mga ra higop lami day magisunan ko. Okay, may bitsin kay tamis na daan magisunan